Padayon ang pagpahigayon sa beautification program sa Prevention, Restoration, Beautification and Enhancement Program (PROBE) dinhi sa syudad sa Sugbo. Ang officer in charge sa probe team nga si Anderson Comar ning saysay nga walay undang og 24 oras silang katrabaho sa ilang departamento. Pila ka semana human ang June 12 ultimatum ni Mayor Rama nga mahurutan ng basura ug dibud-suroy sa syudad, maobserbahan nga aduna lang gihapoy mga street dwellers nga anaa nagpuyo sa kadalanan sa syudad. Tubag ni Comar niini, masulbad lamang ang maong problema kung adunay disiplina ang mga Sugboanon. Ma-accept siguro nato ng programa kung usbon ang ato ang batasan. Number 1 is discipline. Ang Pinoy magod, sobra ka bright. Kung naa ang probe, wala sila. Ngano man lagi nga ang Pinoy maagto sa laing lugar, mabutan man lagi. Una og ari sa toa, salbahis makayo. Bulayagon makayo. Nga bitaw. Gisaysay ni Comar nga hingpit ang ilang pagpatuman sa pagbawal sa mga illegal structures sa mga sidewalks, lakip na pud ang mga ambulant vendors. Pipila na pud ka mga manindahay daplin sa dan ang gibadlong o gipapahawa sa probe. Gani sa mga niaging adlaw, pila ka sakong baligya nga mga sapatos ug usa ka rolling cart sa street food ang nasakmit sa probe ngadto sa Pardo Public Market. Katong naay madakpan, ma-apprehend na mo nga mga vendors, mga e-bikes, mga karomatas. Naaman na siya penalty actually 500. Ang e-bikes 500 per e-bike, no? O niya, bubayad ka sa City Resource Office, then imong ipakita ang resibo nga nakabayad na ka, that's the time among i-release. Now, ang pangutana, kung why ikabayad ang ambulant vendor o kining karumatas o karitons, whatever, wag na ikabayad, kaya imo ang puhunan gamayra, ma-release gihapon na mo. Pero ipaagi na to o community service. Human sa initial nga clearing operation sa mga illegal structures sulod sa sementeryo, aduna na po'y 37 ka mga panimalay ang i-demolish aron matagagdugang lugar sa paghahimuong Doña Pepang Heritage Park. Ang mga apektadong pamilya pangandaman usab og relocation area ug makadawat sab sila og financial assistance gikan sa kagamhanan. Nagkanayon sab si Comar nga ang pinakadakong hagit kanilang probe team ang paglimpyo sa mga sidewalks ug ang pagpatuman sa 3-meter river easement program. Atong maayong buhaton nga mahapsay ang Cebu o nya asa ka na mo iplastar unsay imo ang gusto, so ingana dili mo porbitan tong mga salbahes na po tay gitawag og adang naa ma-displace ka naa poy in place. Win solution ba, happy ka, happy sila, happy ko, happy ang tanan para sa kaayuhan o kalambuan o hapsay ang Cebu City. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.